Mayong adlaw kini nga atong latest weather update karong adlaw Lunes, April 12, 2021. Aduna tayo gina-monitor karon na low pressure area na naa pa sa gawas sa atong Philippine Area of Responsibility. Ug base sa atong satellite imagery, as of kaganinang alas 3 sa kaadlawon, nahimutang kining LPA sa gilayon na 1,845 kilometers silangan sa Mindanao. Dako ang posibilidad nining LPA na mamahimong usa ka bagyo sa sunod na tulo ka adlaw. Sa pagkakaroon wala pa ni direktang epekto sa bisan asang bahin sa atong nasod. Visayas, Occidental Mindoro ug Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands, makasinati og init ug kasarangan na panahon, hilabi na kung posalabi ang adlaw. Aduna lang gihapoy mga kagayunan sa mga lumalabay ug kalit lang ng mga pagpanag-om, pag-ulan, pagpanugdog ug kilat tungod niining easterlies ug mga localized thunderstorms. Ang Central Visayas makasinati og 23 to 32 degrees Celsius, diin ang heat index anaa sa 37 to 38 degrees Celsius. Ang Eastern Visayas makasinati og 24 to 33 degrees Celsius, diin ang heat index anaa sa 36 to 39 degrees Celsius. Ug mao ni ang atong latest weather update karong adlaw. Gikan diri sa buhatan sa Mactan sa Pag-asa Visayas DOST, kini si Mark Gales. Mayong adlaw ug daghang salamat.